Hello and welcome. Maayong adlaw sa tanan. Ako ray si John Sichon, usa ka Rappler Cebu correspondent, ug ang kuyog nako in hosting this Rappler Talk today is fellow Rappler journalist Lorraine Karma. Hello, yesterday 26 delegates of a Lumad Bakwit School in University of San Carlos, Talamban campus here in Cebu were arrested by police in what they called a rescue operation against the training of minors to become child warriors for a rebel group. Of this, 19 were minors and were taken into custody by the Cebu City Social Welfare and Development Office, while 7 adults, including two datos, two teachers, and three students, have been detained at the PRO 7 and were arrested without warrants. So karon ang uban nato ang mga student leaders nga gikan sa mga lain-laing organisasyon sa mga universidad atong ipailala sa tanan si Ora Agbay nga gikan sa nagkayusang kusog sa estudyante NKE of the University of the Philippines Cebu, si Michael Angelo Esquejada from University of San Carlos Stand, and he's also currently the Vice President of the Carolinian Political Science Society. Nasa dere si Angel Mendiola from the University of San Carlos Supreme Student Council. She's the incumbent Vice President, and she's also a convener of the Save Our School Network Cebu. Naapod dere si Macy Crescencio from the University of the Philippines Cebu University Student Council. And of course, kuyog nato is Criselyn Empong, atong representative sa mga Lumad students. Hello, how are you? And good morning. Of course, ang magdala nato sa atong pagpangutana is Lorraine Karma. Let's welcome Lorraine. Hello, so mayong adlaw natong tanan. Our first question is going to be for Criselyn. Si Criselyn isa ka estudyanteng lumad nga naka-participate pod sa atong Bakwit School. So Criselyn, since naka-appeal ka sa mga lumad nga Bakwit schools, pwede nimo maistorya imong nasinati sa mga Bakwit schools and ngano na ay Bakwit schools in the first place? Ngano na abot mo lain-laing lugar para maskwela o mapadayon sa inyong pagskwela? Sige, hello po. Ako si Criselyn, grade 12 student sa kasamtangan ani diri sa Maynila. O nagapadayon og eskwela taliwala sa grabing pagpangatake. Noong 2014 ay nagsugod ang lakbayan kung asa magtagbo ang mga lain-laing sektor sa mga katutubo sa Pilipinas. O katong 2015, kada year ni siya mahitabo. Ang 2015, kuyog ang mga kaubanang estudyante, nga gikan sa Alcade, sa Davao del Norte, yun ato. Kay para i-assert ang among katungod kay ginahasi namin sa among komunidad maong nagkuyog mi nag-adto diri sa Kamaynilaan. O noong 2017 ay nisugod ang Bakwit School diri mismo sa Metro Maynila ug usa ang universidad sa Pilipinas diliman ang nagdawat sa mua diri og gipapuyo mi sa pila ka sa katuig hangtod kay mas grabe pa man sa panahon ni Duterte bisan pa man sa panahon ni dating President Ninoy Aquino, grabe na nga pagpanghasi o gani nanay mga eskwelahan nga napasara adto no. Og usa na dito ang akong eskwelahan nga kun sa grade 7 kwadto unya mo to gipasara pwersahan siyang gipasara sa mga military kuyog ang mga tao nga napugos ra pod. Tapos maong nagbakwit mi sa Davao mismo kun asa hangtod karon nagpabilin gihapon ang mga kauban nagihapon sila sa evacuation center ug gani bisan ana mi diri asa kasyudaran kay ginasundan gihapon may kung ato ganing matuman-an kay tong niaging 2016
while gabi kayong dako siguro mga alas 12. Nangatulog niya do nga panahon na. Tapos nakamata mi kay kusog kayong syagit tapos niya na sila nga naisunog. Dito tinuod gisunog gituyo og sunog sa mga EFP ang sanctuaryo namo sa Haran ug kung asa dunay 3 years old nga bata ang nasunog sa ihang kamot o doon napay uban na nasunog adto. Tapos hangtod nga ni grabe na sa panahon ni Duterte, hangtod nga nagdeklara siya og martial law sa Mindanao. Mas nisamot og nagkagrabe ang pagpanghasi kay anaa naman kay bisan kaming mga estudyante kay wala na sila ginailang katungod, grabe na ang pagyatak sa mga tawhanong katungod kay sa unang tuig pa lang ni Duterte kay grabe na 35 na ka eskwelahan ang ihang napasara. Sa 215 na eskwelahan sa Mindanao, 35 na niya na. Ug mas ni grabe pa gyud siya kay mas ang martial law kay mas paborman sa mga militar ang mas na pabor sa ilha ang polisiya. So na dito nakasinati mi og grabeng pagpangharas og nung ganitong 2015 kay kung asa mahinumduman nato ang Lianga massacre kung asa usa ka executive director og duha ka dato mismo ang gipatay sa komunidad. Og mas 2017 pud kay unsa kanang gipatay pud mismo ang usa ka kaubanan namong estudyante nga si Obilio Bayaw ni adtong September 5, 2017. Ug hangtod karon wala pay hustisya. Ug si John Mark Acto, dili siya estudyante sa Lumad School. Estudyante siya sa DepEd pero Lumad siya. Adto nga panahon na kay naay engkwentro ingon ato. Tapos ang gibuhat sa iha kay gihubuan siya giislan ihang t-shirt o long sleeve nga kulay black tapos gipagako sa iha gipagako sa patayng lawas niya ang iha ang pusil tapos giingon nga gibalita dayon nga giingon dito ang 15 years old rebelde. Tapos usa pa daghan kaayo nga pagpanglapas sa atong ug gani kay usapod ko sa biktima sa martial law no. Ug gani ako ang papa tong November 17, 2018 kay biktima siya sa extrajudicial killings. Nga wala man tana sa kuang papa kay usa man siya ka o kung kailaman mo ni Father Pops Tintor isa ka Italianong pare. Kauban siya ni Father Pops nga nagtukod og eskwelahan sa mga komunidad o health center sa mga komunidad. Pero ang gipabuhat kay ginapangita siya, dugay na siya nga wanted, ginapangita nato. Nabalitaan na lang nako nga while na ako diri sa Bakwet School, naga-assert sa mga katungod, nabalitaan na lang nako nga ingon ato nagipatay na ako ang papa. So pipila lang ang pagpatay sa mga classmate, pagdakop sa mga teacher, pagpasara sa mga eskwelahan, pagpabomba sa among mga komunidad, pagkampo sa mga militar sa mga eskwelahan, pagguba sa mga eskwelahan. Pipila ra to siya sa nagtulak sa mua nga moadto diri sa Maynila para ipanawagan kay kun naarami sa Mindanao kay dili man mi nila mapadunggan, dili man mi nila madunggan ug gani sa mga kauban ng mga estudyante kay wala gid sila sa mga kauban ng mga estudyante nga gipangpatay walay action ang DepEd or ang DSWD sa ingon ato nga panghitabo. Sige, Chrislyn, since diri sa Cebu ang rason nga gipanghatag sa pulis no sa baguhay lang nga pag-aresto sa imong mga kauban, imong mga teachers o fellow students kay gihimo daw ang Save Our Schools Network na Bakwet School as a training ground for mga rebelde, mga komunista nga para sa armed struggle.
So, naabay kamatuuran ani nga claim, and for Macy and Angel as organizers of the Bakwit schools here in Cebu, in UP, and in the University of San Carlos, pwede mo maka-elaborate more on what actual activities do you organize and take part in for the Lumad schools? So, in So, si UP, Chrislyn sa atong. ay, sorry. Sige, para sa ako akay Chrislyn? dili sige. Para sa ako akay dili gyud tinuod ang ilahang ginaingon nga training ginatudloan ni. Ug gani dugay na na siya nga ginaingon sa mua, no? Dugay na siya ginaingnan mig anak sa NPA, mga supporter mi sa NPA. Dili lang kami kundi amo ang mga ginikanan. So dili na siya bago sab. Gani mas ug usap pod siya ka rason, ug usap pod siya ka unsa no kay ginared tag na may sa una pa ug mas worse karon kay bisag wala naman sila ginapili ug sa muang eskwelahan kay wala mi ginatudloan kung paun sa maggamit og pusil, mag-training ana ug kung dili man sila magtuo kay wala gina abli kayo ang Lumad School gyud, abli kayo nga mudawat sila ha ug makipag-integrate sa mua para mahibal-an nila kung unsa ba gyud ang ginatudlo sa mua ug unsa ang among ginatrainingan. Naga-training mi sulod sa mga eskwelahan pero dili gyud ang paggunit sa armas, dili nang ginatudlo sa mga dili mi ginatudloan para magrebelyon. Naga-training mi sa mga eskwelahan para mamahimo may usa ka tanyag nga doktora kay sa mo ang komunidad layo mi sa syudad. So sa mga eskwelahan ginatudloan mi kung paun sa mag-acupuncture ug gani nagaadto mi sa mga komunidad layo sa among eskwelahan para ipraktika ang among nakatun-an. All right, as for Macy and Angel, what are the different activities that usually take place and you get involved in as volunteers and as organizers of the Bakwit schools here in Cebu? All right, so I'll go first. As a response to the needs of our national minorities and due to the increasing militarization in their communities in Mindanao, together with the imposition of the martial law in Mindanao years back, this caused numerous human rights violations, and so they needed to evacuate from their communities. And Cebu welcomed our Lumad brothers and sisters. And so back in 2018, Cebu launched the Save Our Schools network here in Cebu. And a little bit of context, the children who were forcibly seized yesterday, they were the second batch. We already had the first batch of children back in 2018 where they got to immerse with different students around Cebu. So they went from one university to another, holding forums to, of course, amplify their Lumad struggle, to get to know why there is such a thing that we call Bakwit School. So there we discuss about their continued resistance to continue their education, the lack of basic social services in our hinterlands up until now. There is also the coming in of big mining companies and the destruction of our environment and the like. We also have tutorial classes. We call for volunteers. We have volunteer teachers who are students from different universities. We have professors from universities who also teach students and help in their tutorial classes. Sometimes when
the opportunity arises, the Lumad students could even sit in and join actual classes, no, if logistical needs and the time permits. We also hold psychosocial activities for the children, especially because we have heard from Chrislyn earlier that the children, the Lumad children, really underwent or are undergoing traumatic experiences as early as now, as young as they are. And then we also, from time to time, give them different discussions, no, on medical, how to like treat one another, no, with the use of different herbal herbal supplements and the like. We also try to give them paralegal trainings, no, so that the children, the datus, and of course the Lumad teachers are also well aware of their rights, no? And this is something that they could use also in their fight for their community. Yes, so similar lang sa gi-share ni Angel. So katong ni Bakwit sad ang Lumad sa UP Cebu back in 2018 nisugot to ang amo ang chancellor nung nga stay sila for 1 week there. And actually bisag katong ni refuse na ang amo chancellor pa 2019 nagpadayon gihapon og immerse o kanang volunteer ang mga students sa UP Cebu sa Bakwit School. So dira nakakasami og daghan kay activities such as cultural activities, nakatudlo mi sa Lumad og kanang music nga workshop at kanang kasasad mi og mga psychosocial activities, kanang og katusang pag UP Cookout last 2019, ang Lumad kuan sila they took center stage during the cookout para ma-share ug ma-amplify ang ilahang struggle ug ang ilang plight. So kani diri nato makita gani nga unsa ka absurd ang claim sa state forces sa police nga kanang nahimong train ni sila para mahimong communist rebels or kanang red fighters, no, kay kanang sa ato ang pagkahibaw kanang wala man tawoy kanang Lumad nga nag-training og pusil-pusil kun dili nagliguro sila og padayon sa ilang pag-eskwela despite sa militarization og sa kanang mga pagpanghulga nga ilahang na sinati. And ang kadasang pagpanghulga og mga na ilang na sinati, no, kay kanang naka-inflict sa og trauma sa ilaha. Mao sad na nga during their stay sa UP Cebu, nakakasa to ang mga psychology nga major nga students kay nakakasa og psychosocial activities and nadira na nato na hibaw-an nga grabe jud ang trauma nga ilahang agian. So yes, it's really sad nung mo na ang nagian sa atong mga Lumad sa Mindanao, especially sa Lumad nga who are also here with us sa Dakbayan sa Sugbo. Pero gikan pa lang sa pagdeklara sa martial law here sa Mindanao hangtod karon sa mga pangitabo sa syudad sa Sugbo, we can really see the attacks against our fellow students po. Pero I just want to ask this atong mga kuan diha, most especially want to ask Michael and si Aura. Of course, given nga kamo isip mga estudyante, mga student leaders, unsa may inyong nabati bahin sa cancellation sa UP-DND Accord og sa mga raid nga nahitabo sa inyong mga eskwelahan. Apil na pod ang reaction sa USC SBD nga administration. Siguro si Michael? So there are premises that our government should respect do, and naay mga lugar nga angay unta natong himuon as a safe zone, no, because we should these places, like for example atong mga eskwelahan, should always secure a place nga healthy, a safe space for the youth, for the students, and for the learners, no. Kay when we talk about universities, of course, it is about the academe, di ba? So there are reasons that would justify enough to consider why there needs an accord in the very first place, no. What happened yesterday was very shocking, no. Kay nakibalota nga
igo lang sila ni diretso og sulod sa among university, sa University of San Carlos diri sa Cebu, nga wala man lang sila nagpahibaw sa among mga administrators, no? Bisag si Father Celian, no, sa nakita nato nga mga interviews niya live in social media, nakita nato or nadungog nato nga wala sila pahibalo, no? Nya kana having that said ba or considering that fact nga basta-basta lang sila makasulod sa atong mga universities, dako kani siya effect, no? Nya kanapod as public officials or as members of the government, of course they have to ensure good governance in a way that they are they are the role models of us learners, no? They are the role models kung asa mo respeto sila og boundaries, mo respeto sila og mga lugar nya dili sila basta-basta lang magradtag kay no, as per the record of our history, di ba? Dagan namatay, pipila na ang namatay matud pa sa ginaingon nato sa matud pa sa ginaingon sa atong mga Lumad members, no? So dagan nangamatay tungod lang kay red tag sila tungod sa mga accusations nga wala maganing eksakto nga ebidensya, no? Like for example, NTF-ELCAC, di ba? Which is actually no very obvious nga architect din sila sa mga red tagging, no? All over the Philippines. Yeah. Kailang makaingon ka ba nga aduna ba gid sila saktong kaalaman kung unsa gini ilang ginabuhat, unsa na ilang pag-red tag, kibaw ba sila unsa definition ana, unsa may tabo ana, unsa consequence ana, because sa mga nitabo karon murag tan-aw namo wala sila alamag ni ini mga butanga, maybe because naa sila mga ilahang political agenda nga ilang i-push pod, pero still amo gyud nang i-forward sa mga political parties within the universities nga even if nag-differ or kalain-lain ato mga political agenda, unta man lang no nga dili ta moagi og kuan, dili ta moagi og kanang kung sinitabo gahapon. If it was kung kuhaon ang mga lumad sa ilang mga parents, pwede man ta lingkuran nato. That's how we try to resolve conflicts, di ba? Through discussion. Dili man gyud kailangan diretso-diretso nga violente dayon ang pagkuha sa mga lumad. Kay of course, kami mga estudyante, no, ako sa masad ko sa estudyante, of course makuyawan pud mi nganong ingana na lang kadali mosulod ang mga atong mga pulis sa atong mga eskwelahan. Dili lang pud ni problema sa USC, no, problema pud ni sa of course no UP, no, kana siya. Okay, let's see Aura pod. We want to be able to hear from her as well. Thank you, John. Well, first of all, no, the response and the resolute stance of the USC admin, no, as well as the SVD on protecting, on defending, no, the rights of our Lumad brothers and sisters is already very commendable, no, as we have seen in their statements and in their press conferences. But even so, this is where the threat comes in, no, kay miskin bisan unsa pa ka-resolved ang school admin in keeping schools as safe zones and sanctuaries para sa mga oppressed, if dili institutionalized ang pagprotekta, no, ni ani nga mga safe zones, the state forces pwede rin sila musulod sa campus, no, whenever and however they like, no, just pareha sa ilang gibuhat sa USC, no, kung giunsa nila gibastos ang autonomy sa USC, sa San Carlos, giunsa nila pag sulod, no, og basta-basta lang ang usa ka eskwelahan nga supposedly safe zone unta para sa kini nga mga marginalized groups nga mao'y naka-experience, no, og threats and harassment from the state itself. So diri na to makita nga miskin wala sila'y warrant, no, miskin wala'y sufficient basis, karon gani kay nana sila mga absurd claims nga naaday mga child warrior trainings, no. Kung imagine nimo sulod sa San Carlos na adult child warrior training, so katawanan kaayo siya kung kung makahuna-huna jud ka sa kung unsa jud ang context sa Backwit School. So ang kini nga incident, no, nag-reaffirm lang jud siya sa ato ang need for an accord, no, not just for UP but for all the schools. Apil na ang mga lower levels, no, para jud i-ensure nga mahimo siyang safe zone, matapos sa giingon ganina ni Michael, no, safe space, no, to freely discuss societal issues, no, our political beliefs, and dili lang nag-stop siya sa importansya sa accord, pero
nag-raise sad siya no sa issue no kung unsa man jud ay effect sa anti-terror law because historically no ang mga indigenous groups are often the victims no of AFP's baseless red tagging and even their fake NPA surrenderies na scheme no miskin ang usa sa mga naaresto katong volunteer teacher na si Chad Buok usa siya no sa mga petitioners against sa kining anti-terror law tungod po sa iyahang personal experience of red tagging from state forces no miskin gani gikan sa Cebu City Police Office itself no naka-experience siya nga gi-red tag siya through their official Facebook account. So ultimately we should not let no these armed officers continue to act arbitrarily and with impunity para lang jud i-forward no ang interests sa Duterte administration. And we can only ensure that if ang accords ma-reinstated no dili lang sa UP, dili lang sa PUP kundi sa tanang eskwelahan diri sa nasud, ma-ensure po na nato kung mabasura ang anti-terror law and if we continue no on our collective efforts para protektahan ang democracy and para i-denounce no ang kining ongoing militarization sa Duterte administration. Okay, thank you, Ara. Actually, murag na pa may i-add si Michael. Michael, if you please. Kana siya no, ako lang po ni-emphasize nga dili report ni mao ang first time nga adunay mga ingani nga intimidation na hitabo no. Although kaning nahitabo gahapon, usa ginis pinakagrabe no kay ila naging gisulod, ila naging gipangharas nga matud pa ni Father Sela no nga warrantless and uncoordinated ang ilang or illegal seizure nila nga nahitabo gahapon no. So at kami mga political parties no para sa ako ang represent karon nga Student Alliance for Nationalism and Democracy aduna pod mi gina-organize nga mga rallies o mga kalihukan no sa mga batanon sa mga kaestudyantihan. Nya naka-experience na gyud mi nga gipanguha amo mga ngalan, gipang video mi nya mura ba og kanang gitry gyud mi og hadlok nga gituyukan mi og mga dili sila uniformed ha pero makaibaw gyud ka kung kinsa sila, di ba? Kay mailan man na sa ngano interesado man sila mo take og video namo, di ba? Kana pala nga punto daan. So makaingon gyud ta nga kailangan gyud siya accord, di ba? Importante gyud nga na accord because we have to really assert no nga sa atong universities atong mga schools no in order to protect no even the academic freedom the freedom of the students, the rights of the students nga dili sila malimit sila potential, dili sila malimit sa kung unsa ilang kakayanan as a student. We have the government should provide them the avenue nga safe sa ilahan no nga dili sila limitado kay maabot sa punto nga limitado na sila sa unsa ilang mabuhat then unsa na may resulta na unsa may tabuan na bias na may tabuan na kanang mga research outputs na to even mga thought papers lang or essays lang kay di na ta moabot sa punto nga ato ding tarungon atong gamiton atong expertise no sa atong gi-eskwelahan kay tungod hadlok na ta as a student hadlok na ta nga atong mga programs sa student council atong programs nga implementar sa mga political parties kay dili na para sa estudyante kay mura man og ang mga programa gyud nga genuine para sa katong ato ang mga estudyante para sa mga kabatanunan kay mura man og kontrahan gyud kana lang ako i-add. All right, thank you, Michael. You and Ara did mention the need for an accord, not just for UP, but to extend to all schools to maintain that schools be respected as safe zones. Because even prior to the implementation of the anti-terror law, during the protest against it, we saw Cebu 8 police entered University of the Philippines, Cebu. What else? In the University of San Carlos, there was, I believe, an orientation during an NSTP class, if I'm not mistaken. Red tagging stand as a rebel group, as a legal front to a rebel group. And we also had the protest in UP Cebu, where there was police presence when students protested against the abrogation of the UP PND Accord. Now, seeing all this, plus the raid that happened yesterday, do we see that without the accord, without protection, things are looking a lot dimmer? Things will get worse for students in Cebu, especially with the implementation now of the anti-terror law?
Okay, may I answer, Lorraine? Yeah, that question is for everyone. So, to reiterate no, ang imong giingon, even natong accord, daghan jud kaayong mga violations no ang gibuhat sa state forces. So, gikan pa lang adto makaingon ta no nga ang installation sa usa ka accord dili jud kini no solely ang mag-ensure nga protektado ta from state repression and from harassment sa state forces. Because first and foremost, ang ato ang first defense no against these attacks sa state, especially sa kanang mga intimidation nga gipangbuhat against critics and dissenters, ang ato among yung first defense ana is our continued resistance. And ang kining accord, usa lang siya ka byproduct no, as we have also witnessed no ang katugan ng UPD&D Accord, product raman siya sa usa ka taas kaayo and rich history sa student movement no, dili lang sa UP kundi sa nagkalalain nga mga universities. So para sa question na if unsa na ma-expect no sa mga students, of course, dili man kini ang panahon no kung asa magka dimmer or magka hopeless na ang situation para sa students. Gani kung para lang sa Duterte administration, para nila things will only go downhill from here because ang youth, ang mga kabatanunan, our indigenous peoples, ang mga lumad no, miskin academic institutions, the professionals and the broad Filipino masses are now getting fed up with their lies, no, ang ilahang pagka brutal, ang ilahang unfulfilled promises, ang mga korupsyon, ang mga incompetent response sa pandemic, no, o uban pa nga daghang pang issues nga ato ang ginatakol karon. And never man sad sa history no nahitabo nga ang katawhan nagpabilin lang og hilom no amid a worsening political and socio-economic crisis. Kay sa karong panahon mas gipagrabe pa sa pandemic no ang mga tao nagkagutom na, ang mga bata wala na sa eskwelahan, ang mga workers no nagka-homeless na, nagka-jobless na, nawad ang mga trabaho, ang pamalito nagkataas sa ang mga presyo, labon ang sweldo nagkaubos no, ang demanda para sa usa ka sustainable, competent and effective governance is growing no. And unsa may response sa Duterte administration, anti-terror law, Red Scare campaign, militarization, no, dili na madala no, dili na makaon sa mga Pinoy no. He can only expect greater resistance from here on. So kung para sa Duterte administration, things will only get worse, pero para sa usa ka broad no Filipino people and Filipino youth nga nagka-struggle para sa usa ka genuine national democracy, things will only get better for us no, especially sa ato ang collective force no, sa ato ang ceaseless and tireless collective force. O mudugang lang po unta ko nga I Alright. totally agree. Okay. Mudugang ko nga I totally agree with Miss Aura no nga if there's so much of di na siya dimmer no, it's worse than what we are experienced now if ever padayon ang ingani kay history would tell no that signs of tyrannical or even a tyrannical government would really create more resistance no. History would tell even during the martial law, 'di ba, adunay daghan nga ni resist ato because of course it's very tyrannical, it's murag kuptan gyud siya og maayo ba, so kana lang, so kailangan gyud na ay accord. So thank you, Michael and Aura, for speaking in behalf of the Cebu students. Ikaw, Kristlyn, para isip isa ka lumad na estudyante, do you see nga mas worse, mas magkagrabe ang sitwasyon ninyo, labi na sa militarisasyon, sa mga hulga, threats against you and your fellow students? Sige. Sa ako kay mas mag-worse pag yun siya no kay gani sa among pagkahibalo tong gusto unsa ang UPD&D Accord, grabing kabalaka o kahadlok pod ang amo ang gibati adto kay tungod nabala kami tungod kay labaw pa sa ako pa may mga kauban o naami kauban diri nga mas
bata pa sa mua nga naa sa 13 years old. So nabala kami kay tungod basin maagian na mo or ma-experience na po na mo ang amo ang na-experience sa amo ang mga komunidad. So nahadlok pod mi kay tungod basin kay tungod ang UP or Universidad ng Pilipinas kay usa na pod ni siya sa amo ang baga na nahimo na namong komunidad o eskwelahan kay able man kay siya modawat sa bisan unsa. So mahadlok mi na basin parehas sa amo mawad-an mo ang mga kabatan-unan dire, mawad-an mo og eskwelahan ingon ana. So mahadlok pod mi nga ma-experience sa mga estudyante diri sa mga teacher ang amo ang experience na kung unsa ka grabe ang pagpangatake, kung unsa ka lisod ang ilugan ka og katungod sa edukasyon. So kauban sa inyo ani ang mga kauban ninyo ang mga kabatan-unang lumad nang makigbisog og dapat tutulan gyud ang pag-unsa sa UPDND Accord. Okay. So, mo gito nung grabe na jud kayo nga gi-weaponize not just sa atong administration but also more specifically the NTF-LCAC sa pag-weaponize sa red tagging sa atong mga universities and in fact student organizations and even just Lumad students nato. Pero we have to ask po sa atong mga mga student council leaders what are your student councils and your admins doing right now in response sa red tagging nang hitabo karon? Maybe si Angel o si Aura makatubag ani. All right, in light of the issue of the intensifying attacks brought by the NTF-LCAC and the rest of the Duterte administration's machinery, I think it's nice if we lay down what NTF-LCAC is. So the NTF-LCAC, or the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, is a product of the Executive Order number 70, or what we call the whole of the nation approach, meaning the Duterte administration could use different agencies of the government to end quote-unquote local armed conflict. But what do we see on ground? The reality right now is that they aren't targeting armed rebels. They are actually using this kind of approach to silence dissent, to legitimize crackdown on activists, on progressive, on outspoken student leaders, and even school administrators. So the reaction of the Carolinian community, of course, is very clear. It's that we are willing to stick to our core, which is to show what a real Christian is. One that is a good citizen of society, full of compassion, always will be militantly we will continue to militantly side with the broad masses. And of course, actually last month, we filed a formal complaint to the Commission on Human Rights on the red tagging that happened in our university. And this is a manifestation that the Carolinians have had enough, that it is indeed time to fight back. And in relation with the previous question, yes, we foresee that the human rights violations and these kinds of desperate attacks will worsen as we go further into the Duterte administration, but certainly it won't get dimmer, because as we all know, crisis will always generate resistance, and the Carolinians will ensure of that. Right now, we are experiencing a very chilling parallel to what happened during the Marcos regime, the Marcos martial law, and we could recall how the University of San Carlos stood
for our human rights, and the Carolinians of today are very much willing to do it again. Okay, so mo na siya on behalf sa atong mga Carlinians. Maybe we should also hear from atong mga UP students, atong mga ISCO and ISCA deha. So maybe either si Macy or si Ara. Yes, thank you, John. So sa UP Cebu, right now, no, one thing dyan siguro nga constant sa NTFL kay ang mga baseless red tagging nila og intimidation sa students nga kanang critical o kanang mga outspoken na students. So right now UP Cebu kay naami mga local efforts na to conduct a dialogue with the DILG and also system-wide kay kasami og kanang alliance or network which is called the Defend UP Network. Dira sulod sa UP sa Defend UP network kay lahi-lahi nga organisasyon, individuals, kanang union, faculty union and staff union. So para dira na to makita nga ang UP community usa sa pag kanang tutol og sa pag kanang depensa sa ato ang mga katungod samot na sa kaning unilateral na kanang kanang abrogation sa UPDND Accord. So dira no kanang bisan pag magkina kusog ang kaning pagpanghulga sa ato ang estado magkakusog sa jud gihapon ang pag-resist ang resistance sa students ug sa masa. And moad lang ko no gamay sa context pod sa mga student organizations. So NKA UP Cebu along with other student organizations no within sa school namo and sa other nga school sad kay nasay mga own efforts no in working hand in hand with our respective admins with other sectors no mga external nga networks no para mo respond sa kining aggressive red tagging spree sa NTFL CAC because contrary no sa ilahang mga claims ang mga estudyante no more and more wala man jud nahadlok mas na involved gani noon no tungod sa ilahang mga baseless nga red tagging and harassment nga targeted towards students. So daghan kaayong efforts no to organize on ground protests no to organize petitions, mga rallies, no, mag-organize para makadala og mga warm bodies into the streets, no, para ipakita jud ang growing dissent no against sa kining red tagging and sa ilahang red scare, especially sa ilahang mga maneuvers no para isuppress ang academic freedom sa mga students no sa ilahang right no to believe in political ideologies. So, mao na ang mga efforts po sa student orgs. All right, going back to the anti-terror law, Chad Volk, among the 7 arrested, was a petitioner for the anti-terror law, and if I'm not mistaken, also organization ARA, NKE, and another political party in the University of the Philippines, Cebu. They also signatories against in a petition against the anti-terror law. So going back to that, how do you think the implementation of the anti-terror law can affect academic freedom, especially for students like you? And how will it affect also the activist scene in your universities and campuses? Yes, we know as NKE UP Cebu, along with STAN USC, no, also filed a petition no against the anti-terror law sa Supreme Court. And of course, we believe no nga ang kini nga law tungod sa iyahang vague
strictness sa iyahang mga provisions, no, especially kung giunsa niya pag-define kung unsa ang usa ka terrorist act. Nag-pose jud siya og great threat, no, especially sa academic freedom sa matag academic institution, especially kami, no, ang mga student political parties, no, we have our own political ideologies that we believe in nga naa mi mga gipang forward nga mga interest, and very alarming siya especially in the face sa kaning controversial anti-terror law. Kay kung makita pa nato, no, iyahan nang gi-criminalize, no, and gi-vilify ang pag-believe in leftist ideologies, no, like socialism, mga communism, no, which is in fact dili man siya illegal, no, to believe in. In fact gani kay appeal ni siya sa ato ang curriculum, no, especially sa mga political science students, no. Mo nang dapat i-ensure nato nga i-cultivate, no, ang og i-protect ang academic freedom sa matag institusyon kay para mao ni ang mag-pave way, no, especially sa pag-solve nato sa mga dugay na nga mga social ills, no, nga mingplag sa ato ang country, and diri lang nato mas mapalawman pa kung unsa man jud di ay ang root causes, no, sa tanang problema diri sa ato ang nasod, and through academic freedom ra sad ta maka-freely discuss, no, kung unsa jud di ay ang pwedeng mahimong alternative para ma-ensure ang societal equality, mga para ma-ensure ang rights, no, sa matag Pilipino, og dira na to makita kung unsa jud ka importante nga karon sa pagkakaron pa lang dili na to i-normalize, no, ang kining Red Scare campaign sa Duterte administration. Oh yeah. To add to what Aura pointed out, I would like to say shortly, no, that harassment, red tagging, abduction, killings, political prisoners, these already exist without the anti-terror law, and with the anti-terror law, these will just be legalized. No? So karon daghan kitag political prisoners nga naa sa prisuhan tungod lang kay progresibo sila, tungod kay outspoken sila, because they are progressive personalities, no? And this ATL will only give the state more funds to vilify progressives. And so we continue to resist this because we wouldn't want this to happen to our own student publications and our own student councils. As a matter of fact, during the NSTP classes where different progressive organizations are being red tagged, they really mention it in their slides that through student councils, publications, and organizations, students could be recruited to become members of the NPA. And so this is such an absurd thing to say, especially in this political climate. So it already gives us the impression that with the ATL, they will likely amplify this narrative more, and it will be more dangerous for outspoken student leaders in the universities. Sige, and to nag-record, okay. And to wrap things up, siguro karon important kaayong mahibawaan sa mga students o mga academic institutions na to stand for the right sa mga Lumad students nato and encourage more young people to take action. Hopefully we can hear this coming from you guys. Maybe two of the student leaders nga na dire karon. Can I answer? Okay. So there's nothing we cannot do without a collective action. That's why nga ceaseless and tireless lang jud gihapon ta sa pag-defend ang sa ato ang pag-struggle militantly sa ato ang mga katungod. And ang struggle sa Lumad, it does not exist in a vacuum, and maapektuhan ra jud gihapon ta diri kaning mga estudyante diri sa syudad, and kanang as youth kita mo'y naay energy, mas naay time to resist these attacks, to protect our future.
no, usa ka future nga kanang free and democratic, no. So if students, no, kay mapadayon, if students kay mahimong detach from these societal issues, then we are standing on the wrong side of history, and that we are one of the instruments that maintain the status quo nga nagpadayon og oppress ug pang violate sa mga katungod sa kinatibuk ang minorya. So kana ang ato ang role as a youth and as a kanang mga Pinoy, mga Filipino nga students kay ang mas mupalanog sa mga kanang tingog nga gipugos ug pahilom sa ato ang estado. And to wrap up things, no, nga ako lang po ihawhag ang tanan nga dili gyud ta angay mahadlok nga manghilabot, no, sa kung sa man ang mga political matters, no, nga most especially nga concern sa ato ang mga kabatanunan. And we have to make sure, no, nga we will be registering ourselves, no, sa COMELEC para aduna tay kapasidad nga mobutar sa kung kinsa ang mosunod nato nga mga opisyales sa gobyerno. All right. Thank you so much, Michael. Thank you, Macy. And thank you to every student leader who joined us today. Thank you, Crystalline. This has been Lorraine Karma and Jen Sichon from Rappler Cebu. And this is Rappler Talk.